Pangutana sa tuang follower nga si Donard Uchia. Attorney, 36 katuig na kami nga nagpuyo sa yuta. Nga sa sinugdanan, nagtuo nga amo gayon. Apan, karon lang bag-o, duna man di ay laing tag-iya. Naa pa ba kami remedyo? Ang tubag, yes. Ang New Civil Code niingon, dunay duha ka klase sa builder. Una, ang builder in good faith. Mao kana ang nagpuyo sa yuta nga sa sinugdanan nagtuo nga iya gyud ang yuta o guwa kahibaw nga dunay laing tag-iya. Ikaduha, builder in bad faith. Nahibaw sa pagsugod nga dunay laing tag-iya ang yuta. Sa inyong kahimtang, Donard, builder in good faith kamo. Og ningon ang balaod, kung builder in good faith, unya dunay titulo, na po katuig ra ang tagal sa tag-iya para bawion ang yuta. Kung why titulo, unsay hitabo, unsay ingos balaod, 30 katuig ra ang tagal sa tag-iya para bawion ang yuta.